Job 22 verse 22, English unav say kaduha. Dayon mo ato ta sa Galatians. Receive, I pray thee, the law from his mouth, and lay up his words in thine heart. Dawata, ako naghangyo kanimo, ang balaod gikan sa iyang bakba, og tigoma ang iyang mga pulong sa imong kasing-kasing. Abi na ako nga kumuwali karong kabayan niya nga phrase, tugoma ang iyang mga pulong sa imong kasing-kasing, pero ang Diyos nag-change sa akong plano. I'm actually be preaching on the first line. We'll get there in a minute. Galatians chapter 6. Very famous verse. Galatians chapter 6, verse 7 and 8. Two verses, actually. Galatians chapter 6, verse 7 and 8. Salamat sa inyong faithfulness. Naming first service sa 2024. Galatians chapter 6 and verse number 7 and 8. Kunana say amen? Amen. Be not deceived. God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. For he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption, but he that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting. Bisaya, ayaw pagpalingla ang Diyos dili mabugal-bugalan. Do you understand what that means? God is not mocked. It doesn't just mean ang tao magbugal-bugal sa Diyos. Because in the context, it's talking about ang imong decision na ay bunga, na ay resulta sa decisions. So what it's saying is, you never make God look stupid. You're not going to fight against God and win. You ever have an argument with somebody, no? Sa kalit lang, nag-realize ka, ikaw ang nasayop o siya sayop, siya ang sakto. Doesn't that frustrate you? And all of a sudden, you feel stupid because, oh, ako ang nasayop, pero dili ka na mo angko nga ikaw ang nasayop. Di ba? So all of a sudden, you feel dumb. That's never happened to God. God has won every single argument since the beginning of the world. God always wins. God is not mocked. You don't make God a fool. Basta, verse 7 na pod. Ayaw pagpalingla ang Diyos dalit mabugal-bugalan. Kay bisan unsa nga ang tao nagapugas, kana iya usab nga pagaanihon. Kay siya nga nagapugas, ngadto sa iyang unod, gikan sa unod, magaani sa pagkadunot. Apan siya nga nagapugas, ngadto sa espiritu, gikan sa espiritu, magaani og kinabuhi nga walay katapusan. So my message tonight is God is right whether you agree or not. I don't know how to say that in Visayan. Ang Diyos, sakto ang Diyos, bisan pa ikaw mag-uyon o dili, bisan, whether you agree or not. Bisan pa ikaw mag-uyon o dili man. Kana? Something like that? Y'all understand? Why do I speak Visayan to you guys? You guys all speak perfect English. And your English is better than mine. I mean, come on. Maulaw ko. And God is right whether you agree or not. By the way, God is right whether I agree or not. And sometimes I don't agree with God. But He's right. Bisang dali kong makasabot, sakto siya. Bisang dali kong mag-uyon, sakto siya. God is right whether you agree or not. Magampo na ta. Dayon kamo makalingkod para sa mensahe karon. Heavenly Father, would you bless the message tonight? Would you fill me with your Spirit? God, would you help me to help our church? Guide me, Lord. Give me a clear mind. I pray, Lord, you'd help my sugars to stay level. Help me, God, to give our people what they need in English and Visayan. Help me to make it clear. Bless the message, please, dear God. We love you, Lord. We need you. Empower me, I pray. In Jesus' name, amen. Pwede ka mo maglingkod. Murag kitang tanan kabalo sa story ni Job. Si Job siyang pinakamauswagong nga tao niya ng panahon na sa Biblia. Murag si Job nagpuyo diha sa panahon nabuhi. Sayo pang grammar. I don't want to say that. He was alive. Nagkinabuhi. Nabuhi diha sa panahon ni Moses. He probably lived somewhere in the time of Moses. And some people even think that Moses is the one who wrote the book of Job. Wala ta kabalo, pero kanang gihunahuna sa uban. But anyway, Job was very wealthy, pero Diyos nun pa siya. That's kind of unusual. Daghang tao madatot na
og mawala na ang ilang pagtuo sa Dios, and mag-start sila magsalig sa ilang kaugalingon kwarta, mag-start sila magsalig sa ilang pagka-bright, hunahuna mauswagon ko tungod sa akong pagka-bright, og dali sila malimo sa Dios. We see that through the whole Bible, and we see it in our own lives here. Nakikita ta diri. So, but Job was unusual. Dato og dato. I meant dato. Nasayip ko. Dato og Diyos nun. I mixed up which words I was talking about. Dato og Diyos nun. He was an incredible man. Pero kung gablo ka sa story, sa uskadlaw, nawala niya ang tanan. Tanan niyang mananap, tanan niyang kwarta, ang tanan, everything, bisa niyang pulo ka anak. All 10 of his kids, he lost it all in one day. A few days or a few weeks later, nawalat niya ang iyang mayong panglawas, and he had horrible disease. Some people think it's something called elephantitis. We don't know what it was for sure. Pero how many of you ever had, kinsa nag-experience sa matagtiki? Sakit kaayo, di ba? Biblia nagingon si Job na ay matagtiki, gikan sa, what's this? What do you call this? The bottom of the foot. Lapa-lapa, gikan sa lapa-lapa sa ang tiil, ngato sa alimpulo sayang ulo. Sakto alimpulo, di ba? I'm surprised. I just read that. That's why I knew that. I read it in the Bible. But his entire body was covered with boils. Kung ikaw nag-experience sa one boil, you know, isa lang makaguba sa imong tibok kinabuhi hangtod mawala na. Iyang tibok lawas. So hununa, nawala ang iyang anak. Pasinalipay. No, wala. Nawala ang tanan niyang anak. Nawala ang tanan niyang bahandi. Nawala ang tanan niyang respect ikan sa tao. Dayon nawala ang iyang mayong panglawas. Dayon bisa niyang asawa nasamok na sa pagbantay sa kasakit sa iyang banan. She said, just curse God and die. Mas mayo ko ikaw magtulong sa Diyos aron siya mo patay ni mo. Wala na kay problema, patay na. That was Job's situation. You know the story. Dayon ang tulo ka higala ni Job niabot aron maghupay niya. Pero naay problema. Wala sila nakasabot sa situation ni Job, but they thought they understood the situation. Abi nila nga, syempre, kini ang problema si Job, nakasala, kinahanglan ta magsaway niya, magpatulid niya, dayon okay. They didn't understand. There's nothing more dangerous in this world than a stupid person who doesn't know it. You ever met somebody na itawang bugo kayo, pero huno siya, bright kayo, magkatabang siya sa tanan, maglabot-labot siya sa tanan? You ever known? That kind of person is dangerous. Magsulay siya mo tabang, magpasamot sa situation, makes it worse. That's what they did. Sila niabot, og niya, sila nagsumbong niya. Job, kinitungod sa imong sala, unsay imong gihimo. Kabalo me, kinitungod sa sala, so unsay imong gihimo. It was not because of sin. Bugo yun. So, anything you read, you have to be very careful. Kung mubasa ka sa pulong sa tulo ka higalat ni Job, dili kasaligan, bisan na sa Biblia, dili kasaligan para sa doktrina, para sa pagtudlo nimo. Tungod na daghang kabuwang. You say, how do you know it's not true? Tungod sa katapusan sa book, let's look at it. Go to Job 42. Ang taon na to. Kining tulo ka higalat ni Job, kinang ilang problema. Hununa sila nga bright kaayo sila maalamon o espirituhanon. Pero sa diya si Job nagsalikway sa ilang tambag, ang ilang tinuod batasan gibutyag na. Nakita na nga ang tinuod batason mapagarbohon sila og dali masuko kay tungod si Job nagdumili sa ilang tambag. So they got angry, dayon sila nagatake lang kaniya, nagsumbong niya, nagbutang-butang. But at the end of the book, ang Diyos nagsaway kanilang tulo. Job 42:7. Are you there? Job 42:7. Kunana, say amen? And it was so that after the Lord had spoken these words unto Job, the Lord said to Eliphaz the Temanite, my wrath is kindled against thee and against thy two friends. For ye, kamong tulo, ye have not spoken of me the thing that is right, as my servant Job hath. O kini nahitabo sa ingon nga human nga ang Ginoo nakasulti niining mga pulongan ngadto ni Job, ang Ginoo miingon ngadto ni Eliphaz ang Temenhon, ang akong kapungot na haling batok kanimo, og batok sa imong duha ka higala,
kay kamu wala mihiskot mahitungod kanako sa butang nga matarong ingon sa nahimo sa akong sulugoon nga si Job. So sometimes ikaw mo basa sa Job, kinahanglan ka maghinay, dili diretso mo sulti. Oh, nindo ang kamaturan, basing dili tinuod. Kung gikan sa mga pulong sa higalat ni Job, ang Diyos nagsulti dili tinuod imong gisulti kabayan nako. So dili kasaligan ang tanan nilang mga pulong. You understand? Nay story sa Biblia na tao na makak. So nay bakak sulod sa Biblia. But the Bible tells us it's a lie, so we know. Aron dali ta malibog. However, naipipil ka butang nga ilang gisulti ngato ni Job nga sakto gayud. Bisan ang uskabugo usahay musulti og mayong tambag, usahay accident lang. So some of the things they said were true. And diri sa Job 22, si Eliphaz nagastori ni Job. By the way, the further you get into the book of Job, the less trustworthy it is. Mas do sa sinugdanan, wala pa sila nasuko. So mas mayo ilang tambag. But the further you get into Job, mas buwang ang ilang mga sumbong. Kay sama sa mga politiko, just magatake lang. That's what was happening. Walay klaro. Pero diri sa tunga-tunga, Eliphaz gives Job some of the best advice you could ever give anybody. Si Eliphaz diri mo hatag ni Job sa uban sa pinakamayo nga tambag nga ikaw makahatag ni bisan kinsa nga nasa bisan unsa nga problema. Job 22:22. Are we there? Look at it with me if you would. Job 22:22. Job 22:22. Kunana say amen? Receive, I pray thee, the law from his mouth, and lay up his words in thine heart. Dawata ako naghangyo kanimo ang balaod gikan sa iyang baba ug tigoma ang iyang mga pulong sa imong kasing-kasing. Si Eliphaz na maot nga attitude kaysa ngato ni Job, towards Job, ngato ni Job, pero kini nga tambag sakto gayud. You listen to me tonight. Bisan unsa imong problema niining kinabuhiya, ang kasalbaran makaplagan ni ining a libro. The solution's here if you're willing to look. So kung ikaw magkaila sa tao nga naglusod, na tao na kalisdanan sa iyang kinabuhi, na tao naglusod sa bisan unsang area sa iyang kinabuhi, bisan wala kakabalo sa saktong tambag nga ihatag nila, bisan wala kakabalo unsang kasalbaran para sa ilang kalisod, kabalo ka asa ang kasalbaran makaplagan. And the best advice you could ever give to somebody, kung wala ka kabalo unsang pagpaayo gayud sa ilang problema, pwede ka mohatod nila sa nindo nga tambag. Receive, I pray thee, the law from his mouth. Dawata ako naghangyo kanimo ang balaod gikan sa iyang baba. And that's the phrase I want to talk about tonight. What does that mean? Unsay pasabot sa phrase, dawata ang balaod gikan sa iyang baba. The word received means much more than just reading the Bible or listening to the Bible. Receive is accept, pagdawa, di ba? Ang pagdawa, listen carefully, is not just listening. Dili pagpaminaw lang, dili pagbasa lang. Ang pagdawa, mawang decision sa kasing-kasing. Ang pagdawa, nagpasabot, nga ako mag-decision daan, nga sakto man ang balaod sa Ginoo, bisan pa ako mag-uyon o dili man. Acceptance is not ako maminaw dayon mag-decision ko kung mag-uyon ko. That is not accepting. Daghang tao mo ba sa Biblia, mo sulod sila sa church, maminaw sa pulong sa Diyos, pero wala gayud sila nagdawat sa balaod gikan sa iyang baba. Tungod kung sila mo ba sa Biblia, kung sila mamina sa pagwali, sila nagsulay mag-decision
mag-uyon ko or dili ra? Are you listening? That person has never accepted God's law from his mouth. Wala pa siya nagdawa sa balaod sa Diyos kay nagsulay siya mag-decision. Ako ba nag-uyon sa sugo sa Diyos or basing ka na dalit mayo para kanako? That person has never accepted God's law right here. That's not listen to me now, that is not accepting God's law. That is judging God's law. Kung ikaw magsulti, maminaw ko, pwede ka mawali. Maminaw ko, ako mabasa, maglantaw ko, dayon, maghunuhun ako kung ako mag-uyon o dili. You just made yourself the judge instead of the judged. Naghimo ka sa imong kaugalingon ng maghuhukam instead of ang hukman. Grabe kayong garbo sa tao naghuno-huna, nakahukam siya sa balaod sa Diyos. I'll think about it. What? Try that with your boss. Your boss says, I want you to do this. And you say, maghuno-huna ko kabayan niya na. Ako musultin mo sa akong decision unya. Kana ba mag-uswag? Kana ba mag-uswag? Pila ka adlaw magpadayon ka mag-work diha. Dili na. Tangtangon na diretso. Di ba? Naidagang Kristohanong karon. Nga huno-huno nga na sila ay katungod nga mag-decision kung sila mag-uyon sa sugo sa Diyos or dili. Instead of coming to the Bible with a humble attitude of, Ginoo paliog, ipakita na ko unsay sakto, unsay sayop. Ang tao maglantaw sa Biblia, sama nga kini, sama sa bisan unsay lain books. Huwag sila magsulti, wala ko sure kabayan niya nga sugo, pero maghuno-huno ko. Grabe kayong garbo. I'll think about it. Really? Can I say this evening? Ang Diyos wala mihatag na to sa Biblia. Aron kita makahuno-huna, kabayan niya na. Siya mihatag na to sa Biblia. Aron kita makatuman niya na. Pagkagarbo sa Kristohanong mahuno-huna, makapili siya. Mapasin mag-uyon ko, basin dili. Pero dahil ang Kristohanong nahuno-huna na sila'y katungon. Ako na magkadesisyon kung mag-uyon. Na ako'y katungon mag-uyon o basin dili mag-uyon sa Diyos. Wow. Kanang problema sa daghang Kristohanong karon sa kalibutan. May I point out, that is the problem. Kanang problema dito sa US ug diri pod. Watch me now. Kanang problema ng naidaghang babaye. Ganan sila mag-slacks. Ug bisan sila mukita sa verses sa Biblia kabayan niana, sila maghunona, I'll think about it. Mao ba? You'll think about it? So ikaw, ang maghuhukam kung mayon sugo sa Diyos or sa'yo. I'll think about it. So many Christian ladies today, their pastors are afraid of them. Ang ilang pastor, nahadlo kanila. Tungod sila kabalo, kung ako mawali kabayan sa babae nga mag-slacks, ang babae mo tangtang sa tibok pamilya gikan sa church. O kini nga pastor mo sulti, padayon na lang. Because if you think you have a right to judge God's law, you're going to take the church family out of the church anyway. But there's this proud attitude. Women just think, I just dali ko mag-uyon niya na. But it's in the Bible. I'm sorry, I'll say that again. It's in the Bible. It's God's law. By the way, gikapoy ko sa mga tao mo sulti, kanai mong interpretation na lang. No. The Bible interprets itself. There's no scripture of any private interpretation. Means dali ka maka-decision para na ako kana ang pasabot.
Lahi ang akong pagsabot, kabahin niya na. Humaw ba? Let me tell you why so many Christian ladies think it's okay to continue wearing their pants. Are you ready? They refuse to consider the possibility that maybe God disagrees with them. Nagdumili sila nga maghuna-huna kabahin sa posibilidad. Basin, ang Diyos na lain opinion sa ako. Pagkagarbo! I'll think about it. Pastor, you make some good points. I'll think about it. If it's in the Bible, there is nothing to think about. Okay, that's a popular point. Let's go to a different one. Oh, this one's no more popular. Maybe we should skip this one. Okay, I get the ladies twice. I'll get you men later. We have the exact same problem with women who don't want to submit to their husbands. Ang Biblia nagingon, husbands love your wives. Wives submit to your husbands. Kung babae mo sulti, just di ko mag-uyon niya, na. Oh! So ikaw maka-decision kung mayong sugo sa Diyos. Ikaw ang maghuhukam. Dili ka ang hukman, ikaw ang maghuhukam. Wow! Ang tinod problema simple kayo. Dili sila ganahan mo paubos sa ilang kaugalingon ngadto sa autoridad nga iyang banag gihatagan sa Dios. Ang tanan bana nahadlok mag-amen karon. Oh! Watch me now. Do you know what the problem is? A woman who says, I just can't submit to my husband, she's never received the law of God right here. Because receiving means, sa dali pa ko mubasa, nagdesisyon ko daan, bisan unsa nga akong makitaan, kana akong buhaton. Naipareho nga problema para sa daghang tao kabahin sa tithing. Wow! 10%? Wow, dako yun. Kamay kayo. You do know that mas dako ang tax dali sa Pilipinas kaysa 10%. 12% gayud, di ba? 12% gayud. In America, we call the government Uncle Sam. Do y'all know that expression, Uncle Sam? I don't know why we call him Uncle Sam. Pero at kami nagtawag sa government Uncle Sam dito sa US. Uncle Sam, magkuha 12%. Ang Diyos mangayo 10% lang. Pero unsay gisulti daghang Kristohanan. Di ingon niya na nga akong pagsabot sa Biblia. Have you read the Bible? Ang ikanapulo iya sa Ginoo. Bring ye all the tithes into the storehouse. Dili bahin lang. Pero na daghang Kristohanon bisan naluwas dugay na. Wala gayud sila naghimo sa decision sa pagdawa sa balaod gikan sa yang baba. Man, this is a fun sermon tonight, ain't it? Man! Maigo, nagyod ang tanan. Hula sa, kung wala pa ka na iyo, Pastor Mike, wala ko na minyo. Dili ko mag-slacks. Maghatag ko sa tithes. Ang imo ha, mubot pa, ayaw kahadlok. May dagang Kristohanon, hunahuna, hangtod karon. Ako na ay katungod na maglantaw sa pulong sa Diyos o mag-decision. Mag-uyon ko niya na, pero dali ko mag-uyon niya na. Delete na lang para na ako, di ko. Pagkagarbo. Tayo ng pastor mo, tindog mawali sa kamatuura ng tao naghunhunan nga naman ako nagsimba karon. Mas mayo kong sakit, nagyud ko. Talking tonight about receiving the Word of God. It's not, nakapil ko sa church, naminaw ko sa pagwali, nagdawa ko sa pulong sa Diyos. Wala pa.
Basta lang ikaw ang mo decision kung mag-uyon ka or dili, wala pa ka nagdawa sa pulong sa Diyos. Basta lang ikaw pasin, pero wala ko sure. But may I point out, samtang ikaw ang muhukom sa balaod sa Diyos, nga naman kita masamok sa Ginoo nga dili siya mo panalangin na to samtang kita magbaliwala sa iyang balaod. Nagalagad ko sa Ginoo nga wala siya nag-bless nako. Pasing tungod katunga ra imong separate imong surrender. Beth, work here, sweetheart. See, we have a really bad habit of choosing magpilit ta sa mga areas sa Biblia nga kita ganahan. Ako mo tuman niya na. Palihog panalangin ko, kana? Nga wala ka nagpanalangin ako? Abri ko ikaw ang mayong Diyos! And God says, you're ignoring half of my Bible. I didn't know this was going to be such a mean sermon tonight. Wala ko kabalo. Well, I knew earlier today, pero wala ko yung nagplano niini. We're talking today about receiving the Word of God. Nagdesisyon daan nga ang Ginoo kanunay sakto, iyang pulong kanunay ang kamatuoran o bisan unsa nga siya motulot nako gikan sa iyang pulong, ako motuman. Have you ever received God's Word? Or are you still trying to decide, mag-uyon ba ko niyan? Ako sure. Ay, basin sa umaabot, pero wala pa ko ready niyan na. Wala pa ka ready para sa panalangin sa Ginoo pod. Ouch. Nga naman kita masuko sa Ginoo, nga dili siya mo bless, samtang kita dili magtuman. Those two go together. Receive, I pray thee, the law from his mouth. Pagdawa ako naghangyo kanimo ang balaod gikan sa iyang baba. Sobra kadaghan sa mga Kristohanong karong nga nagsulay mag-decision kung sila mo uyon sa Ginoo sa matag bahin. Why don't you just decide today, if it's in the Bible, I will do everything in my power to obey. Kung sa Biblia, ako mo maningkamot kutob sa akong mahimo nga motuman. Dili maihap ang kadaghan sa Kristohanon nga wala gayud naghimo sa decision sa pagdawa sa balaod gikan sa iyang baba. Kanang problema sa mga Kristohanon mo suldi, naluwas ko pero mag-inom-inom ko usahay. Okay, Pastor, pwede ka mo pakita na ko sa mga verse nga nagingon dili mayong pag-inom. Ako maglantaw, dayon mag-decision ko kung ako mo uyon. Makita ta sa pareho nga problema sa daghang Kristohanon diya sa area sa music. Kinyang dako nga problema. Sa daghang tao gitawag mayong Kristohanon. Ako makapakita nila sa tanan verses sa Biblia kabayan sa music ug dili mausob ang iyang hunahuna kay naa sila problema dere. Ako ang maguhukam, dili ka na. That's why Christians listen to garbage music. By the way, listen to me, naidagang music sa internet gitawag Kristohanon nga walay labot sa akong manluluwas. Casting Crowns, garbage, Hillsong. That is all garbage. Ug ang tanan nga sama niya na. Kung naay drums, naay kalabutan sa disco, dili sa pagsimba sa atong Diyos. Pero Pastor Mike, it gives me a good feeling. Yes, that's because you have wicked flesh. Oh, Pastor Mike, dili ko maminaw sa rock music. Just
Christian rock music. Notice the word rock. Maybe we should start having Christian murder. Jesus loves you. Some things just don't go together, do they? Hey Christian. Hey Christian. Unsay mong gipaminaw sa YouTube? Kung na'y drums, kung na'y tao magsayaw-sayaw, na'y pagsikat, that's not godly music. Kana mo pahawa ni mo gikan sa Jesus. Dili mo padol ni mo. Pero na'y daghang Kristohanon. Ako mahigala dito sa US. Akong mga anak naka-experience. Si Ma'am Ruth ng anak. Naipamilya sa mayong church. Nagbantay sa akong mga anak. Ako anak ni Uli, nagingon ako. Dad! Di ka makato sa ilang music niya sa car! Nashock yun ko, Dad! Notice, masaya lang ita karon. Just in case. But the thing is, ako makapruweba gikan sa Biblia nga sayop ang ilang music. Pero basta lang wala pa sila nagdawa sa kamatuk sa Biblia sa ilang kasing-kasing, silang maghuhukom gihapon, dali ko makakonvince nila. Makapruweba ko dere, pero kana dali mag-change dere. Receive, I pray thee, the law from his mouth. Dagang Kristohanon, dili maminaw sa Biblia aron mutuman. Sila maminaw aron mag-decision kung sila mag-uyon o dili. O kanamo rasa nakulangan gayud sila sa mga panalangin sa Ginoo. Ayaw pagdahom ang Diyos magpanalangin nimo, samtang ikaw magbaliwala sa katunga sa iyang mga balaod. Try that with tapitan. Pwede ka mo tulis sa bangko. Ang polisiya mo obos sa imong balay. Nagtulis pa ka sa bangko? Oo, nagtulis ko. You're going, mapriso nagyud ka. Dili, hula. Hula ka dyan. Paminan ako. Pila ka bangko dari sa dapitan. Taghan man. Ako nagtulis sa us ka bangko lang na dagang layo, wala pa ko nagtulis. Nagtuman ko sa balaod, matagadlaw. One day lang nagtulis ko sa bangko. O kus ka bangko lang. Mudawat ba sila niya ng klase sa hunahuna? So nga naman kita maghunahuna nga ang Diyos nga nahibulo sa tanan. Maglantaw sa atong kasing-kasing, mukita, dili ka ganahan mo tuman. Mukita siya sa kamatuoran, sa atong kasing-kasing. Nga naman kita maghunahuna siya, mag-bless ka nato, samtang magmasuki honta. Man, this is supposed to be Wednesday night Bible study. Buhi pa ta? Okay na ta? Remember, conviction is your friend. Preaching is God's mercy. Ang Diyos mo padala sa magwawali, sa dali pa siya mo padala sa paghukam. Mag-istorya ta, makahiskot ta sa pagsayaw, pagbantay sa hugaw nga movies o TV shows, kalibutanhong nga mga higala, pagpanguyab, pagpanguyab. I've noticed something. Kung ako mabasa sa Biblia, naay mga tao nga kaslonon, naay mga tao na menyo na. Pero wag yun kung nakikita sa uyab. May relasyon nga, padulong sa kaminyoon, o may relasyon sa tao na menyo na. Pero dilik yun ka mo kita sa relasyon sa Biblia. Well, pero dautan. Pero dilik yun ka mo kita sa mayong relasyon sa Biblia nga nanguyab, pero tuyok-tuyok lang, wala katuyuan, dali pwede magkasal. Ang tanan matarong nga relasyon, padulong sa kasal, kung ang katuyuan sa relasyon maong lingaw-lingaw, kalibutan hong gayud ka na.
Can I say that sa Truth Baptist Church, dili ta mag-suporta bisan unsa na nailabot sa uyab-uyab? We don't joke about it. Ganahan ba kanya? Kinsay mong crush. We don't do that here. Hey, school kids from my school, are you listening? Dili ta mag-joke-joke kabayan sa uyab-uyab. And staff and parents, you have Pastor Mike's permission to say, ayaw na. Dili ta maghimo niya na dere. Uy! Can I crush? We don't do that. Say, well, Pastor Mike, I don't understand what's wrong with that. I don't care if you don't understand. I do. We're not doing it. Kana padulong sa daghang problema. Dili ko nga magado sa mga tao mag-joke-joke kabayan sa mga butang nga makaguba sa kinabuhi. Tanaw mga pamilya diri sa dapitan. Daghang yun na bunghag. Ang kabungkag nga nakita na to karon, nag-start diya sa ang pag-uyap-uyap. O ang pagpanguyap-uyap, nag-start sa diya ang mga kinikanan, nag-joke-joke. Oy, kinsay mong crush? 7 years old ka, kinsay mong crush? That's stupid. Pastor Mike, it's cute. No, it's stupid. Para sa atong mga students, dili ka ganan ako mudungog nimo maghimo niya na kabuwang. Try me. We won't be friends. Are you listening? It doesn't have, hey, that's City High stuff. That ain't Truth Baptist Church stuff. That's Central Elementary stuff. Leave it there. We don't talk that way here. Stricto kayo si Pastor Mike. Sakto yun! Kaya ako magsulhay, magprotector sa pagkapudli sa itong mga batanon. Sobra kayo mga tao nag-decision. Ako rin maka-decision kung mag-uyon ko. Dili, ingon niya ng akong pagsabot. Ang problema sa daghang Kristohanong kabayan sa pagsimba. Ako mag-decision kanusa kung magsimba, kanusa dali. Ikaw. So ikaw maghukom sa balaw. Ang Diyos, the Bible's very, very clear. Kung naay pagsimba, wala kay katungod maglaktaw. Kayos laktaw? Dali ko mukuyog karon. Sunod na lang kapuy ko. Really? Kapuy? So, I understand. There's times when someone's sick. I'm not talking about health. I'm very proud of our church. Many people, nasakit mo, magsimba gyapon. Wako nakastory ka ba niya na? Nakastory ko ka ba sa, nanglaba ko, dali ko makasimba. Mao ba? Ang panglaba, pagpanglaba, maong rason nga dali ka mo tuman sa sugo sa Diyos. Wow. Oh. Pwede kong maglabot-labot? Dali kong makasimba, maghikay ko. Just saying. Hey, listen to me now. See, we don't understand it the way God does. We think, gamay kamayo ka na. Ang Diyos na yun. No, ang tanana kong sugo, importante. Stop judging stop judging which of my commandments are important and which ones aren't. Ang kalibutan na puno sa mga Kristohanong karong nga hunhuna na sila katungan maghukam sa mga sugo sa Diyos. Kini ba mayo para nako or dili lang? Nagato gayud sila nga sila ang maghuhukam. Can I ask you a very simple question tonight? Is that you? How do I say that? How do you say, is that you? Ikaw ba ingonyana? Kana? Pastor Mike, iso kaayo ka. Ganang ko ang Diyos mo panalangin nimo. Mapakita nimo sa rason ang Diyos wala nagpanalangin nimo. Basta lang ikaw magpili-pili, kiniang tumanon ako, kinidili. Unsa nimo pang mangayo sa mga blessing sa Ginoo?
Turn with me to 1 John 3:22. 1 John 3:22. 1 John 3:22. Nag-memorize ko niini, nag-practice ko ganyan, ini verse akong phone app. 1 John 3:22. First John 3:22. Kung nanasa, amen? And whatsoever we ask, we receive of him, because we keep his commandments and do those things that are pleasing in his sight. Ug bisan unsa ang atong pangayoon, atong madawa gikan kaniya. Tungod kay kita nagbantay sa pipila sa iyang mga kasugoan. Kana ba? Nabay pulong pipila. Kinsa na sa Biblia. Let me read in English. Whatsoever we ask, we receive of him, because we keep some of his commandments. Is that what it says? We keep some of his commandments. Is that what it says? Look at it in your Bible. Look at it. Kita magbantay sa pipila sa iyang mga sugo. Is that what it says? No. Ug bisan unsa ang atong pangayoon, atong madawa gikan kaniya, tungod kay kita nagbantay sa iyang mga kasugoan ug nagbuhat ni atong mga butang nga makapahimuot sa iyang pananaw. Karong gabi wala ko nasuko. Wala ko'y plano mawali niini. Ako nagiyon sa staff kaniyang buntag, kini akong plano magwali ko niini, kinana ko sa mga botilya para sa panaglitan unya. Dayon ang Diyos nag-change gayud sa mensahe. Kablo siya, kinsa kinala maigo. Naigugma siya ni mo. Ayaw kasuko na ko karon. Nagsulay ko mo hatig mo, mutabang ni mo mukuha sa mga panalangin sa Ginoo. I'm asking tonight, are you the one who sits there and thinks, mag-uyon ko niya na, dili. Maayo ba ka na para na akong, mo nagdili ko mahimo niya na. So you're the judge instead of the judged. Ikaw ang mohukom instead of ang hukman. Pagkagarbo. Or should I say, pagkamapagarbohon. Isaiah 40 verse 7. Turn there with me. My message tonight is very simple. Why don't you decide today that you're just going to believe and obey the Bible whether you agree or not? Himo ang decision daang nga ikaw mo tuo o mutuman sa Biblia bisan ikaw dali mo uyon. May dagang butang sa Biblia dali ko mag-uyon sa Dios. Dagan. Para nako, dali ko mag-uyon nga ang tao nga dali maluwas ang ayan ma-impyerno hangtod sa kanturan. Para nako, subra ka na. Pero ako dali ang Dios, ako magwali ra. Akong hustisya, dali ang tinul hustisya, iha ra. Para na ako ang pagsilot, mas mayang nga naay katapusan. Di ba? Pero dili. So, walay pulos kung makiglalis ko sa Ginoo. Pon makasabot ta. Pagkakaroon, basin dili. Pero mutuman pa ko. Isaiah 40 verse 7. Kung nanasa, amen? Isaiah 40 verse 7. Kung nanasa, amen? The grass withereth, the flower fadeth, because the Spirit of the Lord bloweth upon it. Surely the people is grass. The grass withereth, the flower fadeth, but the word of our God shall stand forever. Dili ang Diyos nagkumpara sa atong kinabuhi nga ato sa sagbot or bulak, mga bulak. Dali mamatay, dali malaya o mamatay. Ang sagbot nagakalaya, ang bulak nagakalawos. Tungod kay ang Espiritu sa Diyos nagahuyo nganha niini sa siguro ang katawhan sagbot. Ang sagbot nagakalaya, ang bulak nagakalawos, apan ang pulong sa atong Diyos mo tindog sa kangturan. Listen to me very carefully tonight. Listen to your pastor tonight. Listen to me. You are not going to prove the Bible wrong. Dili gayud ka magpruweba nga nasayop ang Biblia. Kung ikaw mag-decision na sayop ang Biblia niya nga area, dili ko kinahanglan mo himo niya na ang Biblia sakto ra gyapon.
Ug ikaw ang madangatan sa maot resulta sa imong decision. Listen to me now, you're not going to prove the Bible wrong. Sa diya, nadugay na ang bulak sa imong kinabuhi, nalawos ug natagak na. Ang pulong sa Dios magbarog nga lig-on ra gihapon. Pag humanga ang sagbo sa imong kinabuhi na mala ug nalaya na, ang pulong sa Dios magbarog gihapon nga dili matarog sa tanan nimong paghukom. You listen to what I'm about to say right here. This is the truth of the message. Whether you obey God or not, in the end, your life will prove the Bible to be true. Kung ikaw mo tuman sa Diyos o dili, sa katapusan imong kinabuhi mo pruweba gyapon nga tinuod ang Dios, ang Biblia. Let me make a statement here in English. Your life will one day be another pillar holding up the truth of God's word. Bisaya. Bisan unsa nga imong buhaton, kung musunod ka sa Biblia o dili, sa katapusan ang imong kinabuhi mahimong usa ka dugang panghaligi nga nagasuporta sa kamatuoran sa Biblia. Pastor Mike, what do you mean by that? Galatians 6. Galatians 6. Galatians 6. Verse 7 and 8. Mas mayagayod akong laing mensahe. I wish I could have preached that one. Mas daghang tao ganahan ako karon kung magwali ko sa uban, sa laing mensahe. Never mind, I don't care. Galatians 6, verse 7 and 8. Kung nasa, amen? Be not deceived, God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. Kana ang balaod sa Ginoo, dili gayud ka what's the word I can look for? Balit niya na? You can't ever reverse it. What is that? Reverse it. Bali? No, I don't know how to say it. Makapabali? Reverse it? I don't know how to say that in English. Or Visayas, whatever. That's a law of God. Sama sa gravity. You can't break it. I mean, you can say, I'm going to break the law of gravity. Nope, you're going to obey gravity every time. So kini ang balaod sa Ginoo, bisan unsa nga imong itanom kana gayud imong pagaanihon. O kana ang principle nga mag-apply sa tanan kamugnaan o sa matag decision sa atong kinabuhi. Dayon mag-apply siya sa kamatuoran sa verse 8. Where we read in Visayan or English? English pata? For he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption, but he that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting. Kay siya nga nagapugas ngadto sa iyang unod, gikan sa unod magaani sa pagkadunot. Apan siya nga nagapugas ngadto sa espiritu, gikan sa espiritu magaani og kinabuhi nga walay katapusan. Tungod sa balaod sa Dios sa pagbalaod sa pagtanom og pag-ani. Bisan unsa nga buhaton nimo sa kinabuhi, magpruweba nga tinuod ang Dios. Tinuod ang Biblia. Panaglitan. Mga batanon, paminaw na ko karon. Kung ikaw mo decision nga mutanom sa mga liso sa maayong mga decision. Kung ikaw mo tanom sa mga liso sa pagsunod sa Ginoo. Pagkanindo sa bunga nga moabot kanimo diya sa alanihon sa imong kinabuhi. Apan, kung ikaw mo decision nga mutanom sa mga liso sa buwang nga mga decision. Kung ikaw mo tanom sa mga liso sa pagbaliwala sa Dios ug iyang pulong, ikaw po na panahon sa pag-ani o pagkamaot sa bunga nga mudanga kanimo niyan ang panahon na. So na kay duwa ka pilian ra. Makapruweba ka nga ang Diyos mo panalangin sa pagkamasinugtanon o makapruweba ka nga madaot na gayud ang kinabuhi sa mga masukihon. But either way, magpruweba ka nga tinuod ang Diyos. Mopruweba ka sa Biblia. Either way. Bisa na sa nilang duha, ang imong kinabuhi mahimong uskadugang panghaligi nga nagasuporta sa kamatuoran sa Biblia. So here's the message. Alang sa imong kaugalingong kaayuhan,
Dawata, ako naghangyo kanimo, ang balaod gikan sa iyang baba. Stop being the judge. Stop saying, wala ko sure kung nag-uyon. Mayon na para ni pastor. Pero Pilipino ta dere. Kristohanon ta dere. Ang pagka-Kristohanon, wala abot sa imong panit, wala abot sa imong lingwahe, wala abot sa imong culture. Nahinumdum ba ka ni Samson? Abi niya nga makadula siya sa salak samtang nag-aalagad gihapon sa Diyos. Nasayop gayud siya. Una, nawala niya ang gahom sa Diyos diya sa iyang kinabuhi. Dayon, nawala niya ang iyang kagawasan. Gigapos o gipriso siya sa iyang kaaway. Sunod, nawala niya ang iyang pananaw. Gilugit nila ang iyang duwa ka mata. Sa katapusan, namatay siya diya sa kaulaw ug pagantos uban sa mga kaaway sa Diyos. Nahisalaag siya gikan sa Ginoo. Apan nagpruweba siya gihapon nga tinuod gayud ang Biblia. Ang imong kinabuhi mahimo na gayud na uska haliging nagasuporta sa kamatuoran sa Biblia. So, what kind of pillar will you be? Unsa ka nga klase sa haligi? Ang haligi sa dungog o haligi sa kaulawan? Nanginahanglan ta niini nga kamatuoran karon. Naidaghang Kristohanon ug sigurado ba natupod. Daghang Kristohanon hunahuna ako mag-decision kung ako mo uyon. Dili ka na ang rasa ng Diyos may hatag nimo sa Biblia. We have an English expression, take it or leave it. The Bible is not a buffet. Something yung buffet. Kinsa ganan sa mga buffet. Tapos yung kamot, nindog yun ang mga buffet. Diba? Makadugo ka. Lamig yun. Oh, daghan ka na. Dili ka na. Ayaw na. Balot. Dili na lang. Uy, na ice cream, daghang gayon. Uy, diniguan, dili na lang ko. The Bible's not a buffet. Dili ka makapili. Oh, ganan ko niya na kana dili. Ganan ko niya kana dili. Si Samson nagsulay niya na ug nakakita ta sa katapusan sa iyang story. So karong gabi ako maghangyo nimo. Lawata ang balaod gikan sa iyang baba ugundang yang mga alibay nga naay mga sugo nga way labot kanimo. You're hurting yourself. Nakasakit ka sa imong kaugalingon. You're not the judge. You're the judged. James says we will be judged out of the law of liberty. Jesus said, in the end, my words will judge you. Himo ang decision. Modawa ko sa iyang pulong. Daan. Kung ako muuyon or ako dili, mutuo ko o mutuman. On every head bowed, every eye closed.